Mga igsoon ko din ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon practical kaayo. Nga diin nagisgot gayud kini sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Naabay usa kanato diri nga walay stress. Kitang tanan naa may stress, no? Pero wala mingon si Jesus nga ayaw ka mo kinabuhi nga walay stress o walay worry. Naagyo ning kabalaka kay kabahin kini sa atong kinabuhi. Ang gi-question pa ni Kristo, unsay imong gikabalakan? Kana ang importante nga atong usisahon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay naa kitay kabalaka sa matag karon ug unya diha sa maong kabalaka kini nakaapekto sa atong kinabuhi. Apan mingon si Kristo, angay bakining kabalakan. Busa, ang importante gihatag ni Kristo kanato karon nining atong ebanghelyo mao gayud ang una niya nga statement, no? Nga sa kinabuhi mao ni ang kamatuoran. We cannot serve two masters at the same time. Either we love the one and hate the other, either we are loyal to one and despise the other. Pasabot nini mga kaigsunan nga kinahanglan iset nato ang atong priority. Unsa man gyud prioridad sa atong kinabuhi. Pag-ingon nga master wala nagpasabot nga agalon lang siya kundi siya ang gihatagan nimo og prioridad sa imong kinabuhi. O pa sundan ni Kristo diya sa ebanghelyo pagtagik o pagpaklaro sa mga prioridad nga atong gikahingawahan niining kinabuhia, atong gikabalak-an niining kinabuhia. O dinhi gimension niya ang mga basic needs sa kinabuhi: kaon, biste, no, puy-an, no, ilimnon. These are the basic things nga ato nga kinahanglan aron mabuhi kita. No? So, usahay dinhi lamang nagliyok ang atong kinabuhi sa pagpangita aron kita mabuhi adlaw-adlaw sa atong kaugalingon. Nga gani aron mahimong secure ang atong kaugalingon kining mga butanga, the basic physical or human needs, ato kanunay ginatubag. O dili lang nato ginatubag, ato pag yung palambuon, dinhi nato magsugod ang paghimo og seguridad sa atong kaugalingon. To secure ourselves, so kinahanglan daghatay pagkaon. To secure ourselves, kinahanglan okay ang atong mga biste, daghantay kapilian. To secure ourselves, kinahanglan ang atong ilimnon ug ang atong puloy-anan maayo. Nan, mingon si Jesus, kinahanglan man yun ni siyang i-secure. Pero kinilang ba ang imong gikabuhian? Diri lang ba nagliyok ang imong kinabuhi? Ang pagtrabaho alang niini. Nga naay mingon si Jesus na ay alternatibo nga ang usa nga pwede og tan-awon ninyong alagaron, seek first the kingdom of God and everything that you need will follow. Wala miingon si Jesus karon pagpili unsa man, gutob lang ka sa sinina, pagkaon og mga panginahanglan nimo sa kinabuhi o biyaan nimo ni kay kini ka sa gingharian sa Dios. Miingon si Jesus nga naa gayud ang seguridad sa Dios tungod kay kung atong himuong prioridad ang gingharian sa Dios sa atong kinabuhi, kining tanan i-provide sa Dios kanato. Ambot og diha sa inyong kinabuhi nasulayan na ba nimo nga gihatagan nimo prioridad ang Dios, ang iyang gingharian, ang iyang buluhaton, ang iyang panudlo, labaw pa kaysa niining pagpangita niining mga butanga. Nahimuot ko kay dito sa previous nga parish ko na assign, naga-challenge ko kay daghang kaayong mga aktibo o
religyoso nga mga senior citizen. Mingon ko sa ila sa usa ka conference, mingon ko sila, asa man gyud ang inyong mga anak? Katong kaning mga anak ninyo, bago pang minyo o kaha kanang mga young professionals, asa man gyud? Ang tubag sa ako nga, Father, ganun man talaga ang buhay. Nang bata ka pa, kailangan, dahil bago pa yung pamilya mo, secure yun, Father Roy. Muna nga ang ilang panahon karon tuwa pa, nining kalibutan na kay pag-secure. Kami sa una, ingana po ni Father. No? Nga katong nagsugod pa mis pamilya, tuwa rami dito. Karon kay nahuman na mis pamilya, ni anami sa Dios. The dichotomy of life, brothers and sisters, nga diin, klaro kayo, nga sa atong mga prioridad, salin na lang ang naa sa Diyos. Katong mga prime time of our lives, dito to, sa pagpangita sa kinabuhi sa kalibutan. Nga diin, makita na tumingon kita nga, pasabot ba? Wala man po na mo biyay ang Diyos, Father. Simbara mangyapon may matag Domingo, pero wala na may anang katilingban pa, wala na may extracurricular activities sa simbahan. Nasya ko, pagkadungog na ko sa word, extracurricular. Kung sa may pasabot, kana bang mo-appeal ka sa GKK, kana bang mag-opisyalis ka sa atong katilingban, Father, kana bang mo-appeal ka sa center organization, kana bang gawa sa simba na apakay buhaton para sa extracurricular man eh. Kay nga naman, ang basic na yun, simba kag Domingo, tama na. Is that how we give priority to the Lord? Kana siguro ang dako natong pamalandungan, mga igsuon, nga naa di ay usbunon sa atong paradigm sa panghuna-huna, nga diin diha sa atong kinabuhi, dili lang extracurricular activities kini ang primary sa atong kinabuhi. Wala nagpasabot ha. Tingalig mo ingon mo, kung sa may pasabot aning parian di na lang may manrabaho. Dili na mao. O di po na mao ang gitudlo ni Jesus. Ang gitudlo ni Jesus, hatagig prioridad ang gingharian sa Dios. Ang buhat sa Dios. Kay kung hatagan natong prioridad ang gingharian sa Dios, nan ang Dios mao ang nagahatag kanato og sustenance sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Wala nagpasabot nga kung ikaw mohatag prioridad sa Dios ang imong kinabuhi, why problema? Mapari man ka og mamadre, naay problema ang kinabuhi. Og adlaw-adlaw, mingon gani siya, ayaw na dugangi. Kadaghan nato gidugang sa problema sa kinabuhi, di ba? Nanatay problema sa kinabuhi. Dugangan pag yun nato problema sa load. Nanatay problema sa kinabuhi. Mag-uol pag yun ta kung wifi. Nanatay problema sa kinabuhi, no? Nga nagkainit ang kalibutan. Masuko pag yun ta kung traffic. These are the things that sometimes preoccupied us, that we lose the sight of giving priority to the kingdom of God. Diha siguro, kini atong pamalandungan, mao bitaw mga kaigsunan, nga giniyahan sa Espiritu Santo ug dinasig diha sa kinatibuk-an nato nga dagan isip simbahan sa atong parokya karon, ningon ta nga praktison daw ni nato nga mohatag og prioridad sa kinabuhi nato sa gingharian sa Dios. Unsaon nato pag-practice? Diha sa atong pagbansay, sa atong pagkapiniyalan. Kining stewardship, mga igsoon, is the practical way nga unta kining nadungog nato sa Ebanghelyo atong mapuy-an. Atong mapuy-an. Nga diin, unsaon man ako paghatag og prioridad sa Ginoo, taliwala sa akong kabisi. Taliwala sa naay adlaw-adlaw nako nga mga panginahanglan og mga kabalaka og mga problema. Unsaon man ako paghatag nako sa iya og prioridad sa gingharian sa Dios.
Kini ang challenge sa pagkapiniyalan. Kung manghinaot unta kita, nga kita, ubay-ubay sa inyo, no? Wala pa man ta nakaabot yun sa kinatibukan sa pagkampanya niini, hinay-hinay pa man ta sa itong mga leaders, pipila o ubay-ubay sa inyo, naana nining pag-practice sa pagkapiniyalan. Pero remember, ang introduce ni Kristo is not only the how, but the orientation. Unless dili mausab ang atong hunahuna, nga di ay dili kita makaserve og duha ka agalon, hatagan natog prioridad. O ang prioridad, kung prioridad nato, maugayod ang gingharian sa Dios, nan kini itumong nato ang atong pagbansay niini. Nahimuot ko kay niadtong bagong nagkampanya sa Piniyalan pa diri sa Archdiocese, na ay usa mingon nga, uy, ato ning praktison, suwayan nato ni kay saad bias Ginoo, no? Kung hatagan nimo siya prioridad, tubagon ang tanan nimong panginahanglan. Siksik, liglig at umaapaw pa. Dinisud siya. Human sa usa ka tuig, natingala ko nga wa na siya Mourinho. Ug mingon siya pag istorya na mo, Pader, sa totoo lang, Pader, tisting raman to ako. Akong gisuwayan, bug tinuod bang Ginoo ba? Di man day siya matinud-anon. Kung ano man, unsa may nahitabo. Mingon siya, sigsik, liglig, umaapaw. So, wa man. Maura man gihapon ang akong income. Maura man gihapon ang akong namang gihapon ko'y problema. Maura man gihapon ang akong wa man ko ni asinso sa akong kinabuhi. Ko tinuod, wala na makak ang Ginoo. Iya lang kang gihunong kay dili niya gusto nga gamito nimo siya para ikaw mahimong Ginoo. Pag-ingon gani nato der o kingdom of God. Pasabot ana. Unsa ganito sa Our Father? Your kingdom come. Your will be done. Dili man ta niingon nga your kingdom come and my will be done. Iya mang kabubuton. Mao nang kita ang magpahaom sa Ginoo, kumuhatag tag prioridad sa iya, dili ang Ginoo mupahaom sa atong gusto. Nan, kung kana ang imong ipadayon nga pagkapiniyalan, tinuod nindot nga muundang ka. Nganuman, nagdugang-dugang lang ka sa problema sa imong kinabuhi. Kay ang pagkapiniyalan, kung tinuod lang, mao'y hinay-hinay na itong paghatag o prioridad sa Ginoo, ang atong kinabuhi, unta masimplify, ang atong kinabuhi, unta, no, na ay kalipay, ang atong kinabuhi, unta, dili sukdon lang sa kwarta nga moabot kanato. Ang pagkapiniyalan, kinabuhing malipayon. Kung ikaw naguol, kay mo offer na pug ka sa imong pagkapiniyalan karong adlaw, check. Tingali og wa pata nakaabot sa giingon ni si Kristo ang paghatag og prioridad sa atong kinabuhi. Kinsa man gyud ang imong busing, kinsa man gyud ang tag-iya, kinsa man gyud ang magbubuhat sa tanan, siya ang alagari og dili ang atong kaugalingon. Amen.